kana pagkilom kilom na ng hapon ng sun sugod so kaon ng may saralhanon kaon na kaon tibok ng gabi ang kaon mga kaigsoonan hmm? tibok gabi ang kaon bawal na sila mukaon kaon ini kadlaw kung na ay mabilin nga wa mahurot ilatong tong pagasunugon mga kaigsoonan ang wa mahurot og kaon busa, may auhag ni Moses. Kung ang usa ka karniro di mahurot ni ining pamilya kagamay ramo, mangita mo laing pamilya kagamay po, kamong duha ka Malay ang magkaon ni anak. Kita mo na yung son? Letson na karnero ang ilang kikao Kano sa man mo. Ang Passover celebration yung son, kini. Sa unang bulan, sa unang adlaw, mga kaigsunan. Sa unang bulan, rather sa tuig. Pagka ikanapulo na adlaw sa mong unang bulan, magsugod na ang pista sa tinapay ng walay igpapatubo. Walay igpapatubo. Ang balay walay, yes, wala. Magkao na na sila sa tinapay ng walay igpapatubo. Pagkatapos mga kaigsunan, sugod o kaon pizza, Jis, pagabot sa pitsa 14 mga kaigsoonan sa unang bulan sa tuig diha na igsoon magkaon sila ni giihaw nga karniro para sa Passover O ang ilang pagkaon sa ika-14 nga mga kaigsoonan tinapay ngolay papatubo kauban sa mapait nga mga gulayon kay kining mapait nga gulayon nagsimbolo sa kapait sa ilang pagka ulipon busa exodus 12:7 ang dugo sa passover nga halad ipahid sa durjam ipahid sa sagbayan mga kaigsoonan ngano man nga mao ang preparation ngano Tungo kay ang passover nga karnero nga gikaon nagsimbolo sa unang Korinto 5:6 ug 8 si Kristo mong Passover nga karniho. Igsoon espirituwal ang atong pagpangandam dili physical. Nga si Kristo mga kaigsoonan, di sa atong kinabuhi. Kay siya mo ay atong sakripisyo sa Passover. Busay igsoon akong balikon ang Exodus numero uno. Hulagway unsay angay natong iga-preparar. Dili physical, dili pagkaon, dili dapat ang espiritu ng pagkinabuhi, mga kaigsunan. Ang atong relasyon na ito ni Ginosos na maumpas over na sakripisyo. Nga ang mga durjam o mga sagbayan sa atong kinabuhi mapahiran sa dugo ni Ginosos. Mauni ang atong panalipon sadlaw sa mga kalisdanan. Kung unya mga kaigsunan, ang balaang manulunda, nagdala sa kabatayon, pagtanaw niya, ng balay adunay dugo sa karnero, the angel will just pass over, mga kaigsunan. Karo mo arita ni ining duha ka man na tigsun. Pinadeg Mo arita mga kaigsunan. Ang unang mananap, nasayod na tao sa na pulo ka sungay, pito ka ulo, mga kaisinan. Naadiha ang tanang komponent sa Daniel uh, Kapitulo uh, what is this? Uh, 4 ba di? Yes. Okay. Naipagkalayon, naipagkalipar, ha? Huh? Daniel Kapitulo 2, rather. Na ang tanan, mananat ng pintas, ngunit ang manglulutos ng gahong, mga kaigsonan. Unsa imong buhaton ning mananap? Gubaton mga katawhan sa Dios. Ha? Kinsa man kini ang iyang hilabtan? Ang tibok na ang sayuta nga nagalakan. This is the universal persecution that is coming. When? I don't know. Kanong sa wa ko kay balo. Maunig soon ang makigubat sa mga katawhan sa Dios. Ang unang mananap nga nagsimuloy sa sa papado ng Roma. Ugo niya ang pinilag Tracy, may kaduhang mananap sa Mananap nga mapintas nga daw nating karnero maluloy on. Nagsimulokin kini sa nasud sa Amerika. Unsa may pagbuhaton. Siya ang mo implementar sa pag-execute. Nga ang mga tao nga dili mo dawat sa marka sa manap nga mapintas nga mao ang mini nga adlaw ang igpapahulay mga kaigsuonan siya mo implement sa death decree mga kaigsuonan nakita ninyo universal death decree ang mo implement na ini ang political nga nasod sa Amerika Dahil usay buhaton ipadawat ang marka sa mananap ng mapintas. Ang marka sa mananap ng mapintas, dili marka sa ikaduhang mananap nga daw nating kariro. Marka kini sa unang mananap. Apang ka nagkakunsabo man ang duha, siya mo implementing sa so. unang. Ipadawat ang adlaw ng na mini, mga kaigsunan. Mark of the Beast. Mauna, mga kaigsunan, ang ipamarka sa mga taong. Dayon ang implementar sa economic embargo nga walay makapalit o walay makabaligya mao ang mananap nga nagsimbolo sa politikan hunggahom sa Amerika. That is economic universal economic sabutas mga kaigsunan. Mao na karon mangdagan tagbukid kay mananom na ta kay dai economic embargo mangutana ko ninyo hangtod kanus a ah, ang inyong supply na inyong gitanom. Kuno na ro niyo, ani Kamo ba? Dali argue mo matarantar. Manghawa sa atong iglesia kay nagpabukid ni alay na nga doktrina ang gidala nga kaigsoonan. So kung atong ibase ning kahintang na atong isgutan mga kaigsoonan. Ang atong final exodus. Part 3 mga kaigsoonan ang atong final nga exodus, ang atong pagpanglayas na final mga Asa man tamad Cave, bukid, country living, mga ako maging kanyo. Kung ibase na to sa kasaysayan sa mga saralhanon, bukid, kuiba, o guban pa, none of the above. The worst is coming, mga kaisunan. Kung magkaalyado na ang Roma o ang Amberka nga gitawag sa atong mga bagong magsusulat, Holy Alliance. Holy Alliance. O kung magkausa na kini mga kaigsunan, then ilan ang implement ang ilang kagustuhan. Mawalala ay ng isyo ang pagsimba sa atong ginoon sa ito ti Karon ato nang nasaysay. Ang akong pangutana o oh sa mani matarantar tarta. Hm? Paundaw na ato mga bata nga hindi na paeskwelahon. Mamaligga na sa atong mabutang kay moadto na tagbukid. Pagkadaghan nag eksperyensya sa atong mga kaigsuonan nga nadala ni ining mau mga pagturunan. Manglayas na sa bukid ug na karunin sa O sa mga tusul ba na niya? Matarantar ta? Ayan ang mga pag-eskola, ayan ang minyo, mga nago na tagtubig, ah, uh, bukid, mga kaisong. Iksong, ang Salmo 23.4, no, yes, Psalm 91, rather, nagyunin. Eh. Alright, Psalm 23 verse 4. Muna yung atong gulitan. Bisan ako magalakaw sa walog, sa landong sa kamatayon, dila ako mahadlo, kaya ikaw nakiguman ka na ako. Nga nung kusog man tamo yung ana, magkadungog na ganit taog mga problema sa kalibutan, manago mo lang bukid ayon, managa naman ta. Asa naman ang atong pag-memorize niya na. Huh? Salmo nabintay, uno. Versikulo 1. Kay kita magapuyo. Sa taguanan nga gihatag sa labaw magkagagahom ug siya makiguban kanato. He who dwells in the shelter of the most high dito kay tamutago sa taguanan sa labaw magkagagahom kay siya makiguban man kanato. Ug unya mo ingon kita. Ikaw mo'y akong taguanan. Ikaw mo'y akong dipinsa kaya ako nga ka kanimo mo Diyos. Verse 2 sa Psalm 91. Ani ay soon, memorize man lagi na nato nga nung mga tarantar na manta. Libo mga pukan sa imong kilid na pulo ka libo mga pukan sa imong too apan di ni makaabot sa pagdagmal ka ni mo. Karunig soon, nga nung nga na may pipila nato nga nagpabukid na. Nga may pipila ka na ito, nga na dito sa bukid. Nanabsab na lang umabagong bagon dito kung sa dito. Mapukan ang libo sa atong kilid. Napuno kalibo sa atong to. Walay makadagmal ka na ito. Kaya nga mga mata, magatanaw lamang kanya, kinsa mo'y manimalos sa mga dautan. Versikulo 8, sa 91. Karunig sa so, ono, ang pangutano niya, Pastor, asa man tapay mo O ngon, milayas ang iglesia nga babay, asa na kanto, sa dapit nga giandam sa Diyos, alang kanato Dili ikaw ang mangandam o dapit. No. Meaning, katapusan nga pagpanglayas. Dili ikaw may magandam o dapit nga imong taguanan ang Diyos mo ay mag-andam o dapit alang sa mga katawan sa Diyos. Pastor, tog ari mo ang asa nga dapit. Wa ko kay balo. Abi nimo og tug ang ta sa Dios karon igsoon, magpunsisok na ta didto, sayo na tang sikupon. Tadawara. Ang Dios wala magtugan og asapan, nagingon, oy mga katawhan ko, kung mabut na kining maong pagpaglutos, ayaw mo katarantar. Kaya aduna na ako'y eh, dapat nagipreparar preparar alang ka ninyo sama sa akong pagpreparar sa bagong iglesia nga ginalutos. Where she has a place prepared by God. Diyos ang nag-andam dili tigulang sa iglesia. Diyos ang nag-andam dili mga kaigsunan membro sa iglesia. Diyos ang nag-andam uglo na alang ka na. niyabot ang dekong lotos sa nasud sa Russia. Sa diha ng mga czar, mga hari, gi sa Bolshevik Revolution panahon ni Stalin. Di pang lutos ang mga Orthodox ng mga Kristohanon. Ugusangan nila yas niya na ni mga pamilya ni Laiko, mga kaigsunan. Gidala niya ang yang doha ka mga anak na lalaki. Nang layas siya nga to sa hilabay ng layu ang dapit sa Siberia, mga kaigsunan. Kini sila, mga kaigsunan, nakasaksig yun sa pagpatay ang ilang mga kaubanan ng Kristuhan. Busa kini, nga dili gusto matandog ilang pag-alagay kita kini old believers. Nakita nila gyaon sa pagpatay ang ilang mga kaubanan sa communist na goberno sa Russia. Busa ngamahan nga si Karp Lykov milayas kauban sa mga kabataan. Asa na gato? Dito sa kinapano punawan nga bukid sa Siberia. Nasayo mo nga ang Siberia. Pinakatugnaw na ang dapit. Dito yung milayas. Apanayad to 1978, may helikopter na nagsurvey ka ng ita o deposit ng gas o minerals. Nakakita sila o usap ka dapit sa tunga sa kalahasangan. Nga doon ay uma. Busa, nanaog sila o kitanaw. Dito niya ay nagpuyo ang of family, mga kaigsunan. Unsa nga kanayo, 150 miles gikan sa sibilisasyon. More or less, 500 kilometers. Can you imagine that, mga kaigsunan? More or less. Grabe kanayo. Tugnaw nga tugnawa, mga kaigsunan. Walay tao nga silingandag kinaboy sila. May mga sibilya nga dala sa mga 30 patata sa umuban pa. Dito sila nagpuyo. O niya mga kaigsunan, pipilalang e kapanahon ang magsuon na lalaki na matay. O gipanganak si Agafia. Gipanganak si Agafia. O sa ang anak kaplagan kini sa mga sorvior in Seoul. Si Agafia nagpanawig na o si Tintay Utsu na Dito siya na taos kalasangan. Sa ato pa mga kaigsunan, Si Agafia, mga ang iyang ginikanan, mga 80 na katuig na nagtago-tago sa kalasangan. Can you imagine that? Namatay ang inahan, namatay ang amahan, namatay ang mga egson. Si Agafia, love ko, siya nalang usabid didto sa kalasangan, mga egson. 78 si lang yung pariwikon. Wala makabalong unsay sibilisasyon. Never. Wala. Ang ilang isiligan, kay gito na siya basa mga kaisan ng sulat, makabasa siya sa Biblia o mga nubina sa ilang simbahan. Sa daya nakaplagan siya, 78, si luya na mga kaisan. Masakito na. Gusto siya dagoon pa ingon nga sa siyudad, dili siya, kaya di na siya maka-adjust mga kaigsunan. Ang Orthodox Church mismo, mga kaigsunan, ni kapanahonan, nag-offer na, di rin nang magpuyo, kami nang bahala ninyo, na apan di diyon. Nakalugsong siya, Ikson, apan di siya magkatulog, uli siya sa lasang. Niyang balay, Ikson, nga gipoyan sa mga love kong family for the past 80 years. Buna yung balay nga ilagipoyan. Sa taliwala, sa lasang. Ang pagkaon, di haran nila, yung produce sa lasang, uguban pa. Aniya, si Agafia mga kaeksyon na rab ko na nakaplagan dito sa kalasangan ng inusara. Atong i-full body, mga kaeksyon. Nanung ako nang ginala? gabalaka ko. Kining kalihukan karon nga nagsamuk-samuk sa atong iglesia. Nang hakot sa atong mga kaeksyon nga nagpabukid. Iksyon. Tanaw rin yung sinitabok. Tan awa ra unsa ni tabo ni Agafia. 80 na katuig dito sa kalasangan nga nagtago-tago mga kaing suran. time na ang rasya. May kagawasan sa pag-alagad. Apanwa si Kabrog, unsa ni tabo. Ako nang ginala ka rin ko gusto na nga malibungan pa ang atong iglesia. Silin sa Great Controversy, Page 629, paminaw ka mo. The people of God will not be free from suffering, but they will not be left to perish. Ang mga sa Diyos, dili mo magawas gawas nun sa mga kasakit, apadili sila pagabiyaan ng malaglam. Samta mga dautan na ng nagakamatay sa kagutom o sa mga kamatayon, apan uh, ang manulunda sa Diyos, nagapadalipod sa mga matarong sa ilang puluyanan o ang ilang panginahanglan gihatag. Sila lamang na nagalakaw sa pagkamatarong. Gisad ang tinapay nga igahatag kanila. Tubig alang sa kasiguruan. Sunod ik son, Patterns Prophets, Elijah 2.56 In time of trouble, just before the coming of Christ, the righteous, listen to this, the righteous will be preserved through the administration of the heavenly angels. Mga kaigsura. Sadlaw sa kalisdanan ng kagubot ng umabot ng pag pagpaglutos, Ang mamatarong nga ng mga katawahan preserbahon sa Diyos. O pag sa pagpreserbar pinaagi sa pagministeryo sa manulunda mga kaigsuran dili kay manago tag dili kay magkumanda den didto mga kaigsunan. dili kay manabsab na tag no mga kaigsunan. we will be preserved through the ministration of the heavenly angels di mo magunaw na great controversy page 626 and 627 Malimtan ba sa Diyos ang iyong mga katawan ni Ining maong magkatalagmanon nga panahon. Bisan pa kung ang mga kaaway magabanlod kanila nga ito sa bilangguan apan ako magayong kaninyo ang paril sa Bartolina dili makaputol sa komunikasyon taliwala sa mga katauhan nga nas bilangguan na dito sa atong ginawa. Wala maputol ang komunikasyon. Kaya nakita sa Diyos ang matagkuloyon sa usa. Nasayod siya kung unsa magalisdan ng atong gatubang batok ning gahong sayuta. Apan ang mga manlunda mo ato ni atong mingaw kayo nga bilangguan magdalaw kahayag o kalinaw gikan sa langit. Ang bilangguan Alang sa mga katawan sa Diyos, daw sama sa palasyo, mga kaigsunan. Sila nga puno sa pagtuong nga nagapuyod diha ang madulong nga paril sa bilangguan pagadanagan sa kahayag gikan sa langit sa makam Pablo o kang Silas nga nagaampo sila o nagaawit sa tungang gabi. Iksyo niya na itambag na ito. bitaw ang atong hinigumas kinabuhi. Makiglayo yung itang ampo sa ginoon. Basulon yun na ito ang ginoon kung di nato to Kung di kita tumagun. Niya iksyo. Councils on Health, page 376. Dili kanunay sigurado na atong pangayoon ang unconditional na pagkaayo sa masakiton. Kaya ang Diyos na sayo, na kining maong He knows whether or not those for whom petitions are offered. Nasayod ang Diyos. May itong naatong giampo nga maayong nga masakiton. Nasayad ang Diyos. Nga kinitawa na. Dili makagwanta sa mga paglutos o mga pagsulay na umabot. Ako verbatim. God knows whether or not those for whom petitions are offered would be able to endure the trial and test that would come upon them if they lead di tama mo gus. ayuhag yun ni, ayuhag yun. Di gani, ni mo ayuhon, ambot na lang, di na kumulagan. E, Ingo ng Diyos, nasayod ko. Kung unsay agwanta ni ining inyong giampo sa adlaw sa pagpaglutos, nagparayos Kaya ang Diyos nasayod sa sinugdanan ug katapusan. Paminaw ka mo sa last statement. Many will be laid away to sleep before the fiery ordeal of the time of trouble shall come upon our world. Daghan ang papahulayon sa Diyos. Dili ayun sila sa mong balatian. Papahulayon sila sa Diyos kung nakita sa Diyos na kung iya kining ayuhon unya mabut ang kalisdanan ng pagpanglutos nakita sa Dios nga di diba, magkagwanta hipuson ug na. dayon mga kaigsoonan mo na da ingon ngon mga lalaki pangkap no na Around di na mga na kay malisod na mga layas it's so nice ul bad ng si White uh, selected messages book to 259 the lord has often instructed me that many little ones are to be led away before the time of trouble Hipuson sa dios ang gagmay kabataan sa dili pa mabot ang pagpanglutos Apan dili kita mabaldak ka kay mga kabataan, ibalik kini sa inyong sabakan. Higsoon, magbasa ta si Lola ni White. Kung nagkakadul na ang kalisdanan sa kapanahunan, hipuson sa Diyos ang gagmay mga kabataan. Iintrigo e, lang niya sa adlo sa pagbalik. Higsoon, preparation. Kung lahi dapat nga gandam si ginong asa mga pastor, huwag ko kaya Basta naay, Dele, taong ang gandam. Dili tao magandam mong dapit. Mahurut na lang kao ninyo na inyong mga organic and so na magmadugay-dugay sama na ito si Agafia Lagkob mga kaigsonan. O sinta na katuig sa kalasangan. Come on. Iso ang panahon na ako ka ninyo, Ang bugto na itong pamagi mo, trust in Jesus. Trust in Jesus. Ayaw mong panglayas layas God has a place. Ayaw mong pangpanglayas Kaya ang proteksyon sa Diyos ipaagi sa mga ministry sa atong manulunda. Puyo ta in God has prepared a place. Just trust Jesus. What to prepare? ispirituhanon ng soon na preparasyon. Nga kanunay nga kabatayon ng Ginoos na sa atong kasing-kasing. Ang dugo sa Passover lamb ng mga si Ginoos niya atong kinabuhi. Tipigang kita sa manunda sa adlaw sa kalisdanan Magambo kita alas pagtapos. O Diyos, nasayog kami, pinagis mga ilhanan, nga doon lang yun na maubot ang kalisdanan sa imong mga kami na kami nga doon ay maabot ng kalisdanan sa mga pagpangutos. Ang panihatag kanamo sa among kasugas ng pagsalig na Dili kami mangita sa dapit ng taguanan. Dili pagkaon. Dili limnon. Dili rayasanan nga dapit ang among pagandam. Apan ang among relasyon niya at kanimu. among pagandam at lapat lang. Magasalig kami kanimo na umabot sa among kapanahonan, ang lisod na kapanahonan, ikaw magatipig ka na. Walay sapayan, bayan, mahanaw kami ng kalibutan, kapag ano na kami paglao, masadlaw sa pagkabada, sa eternidad kami, muad Ang walay katapusan, ganapit na magyan na magkanaw. Sa pangalan, ni Jesus mo nalabas. Amen. Kiningin yung higala, si Pastor Wendell Mungaya Sirano, nga inyong igsoro sa magkapadasik sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan, Wendell Mungaya Serrano. og ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usap kita.